Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Ibayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus nataw sa lungsod sa Bethlehem, sa yuta sa Judea, sa panahon ni Hari Herodes. Unya may pipila ka mga tao nga maalamon bahin sa mga bituon nangabot sa Jerusalem gikan sa sidlakan ug nangutana. Hain man ang bata nga nataw nga maoy mahimong hari sa mga Hudiyo. Nakita namo ang iyang bituon sa pagsubang niini didto sa sidlakan ug muanhi kami aron pagsimba kaniya. Sa pagkabati ni Hari Herodes niini, wala siya mahimutang ingon man ang tibuok Jerusalem. Gitigom niya ang mga pangulong pari ug ang mga magtutudlo sa balaod ug gipangutana niya sila, asa man mataw ang Mesiyas. Mitubag sila, sa lungsod sa Bethlehem sa Judea, mao kini ang gisuwat sa propeta. Ikaw Bethlehem, sa yuta sa Juda, dili ka iwit sa mga dagkong lungsod sa Huda, kay magagikan kanimo ang usa ka pangulo nga maoy magmando sa akong katawhan, ang Israel. Busag ipatawag ni Herodes ang mga dumudoo nga gikan sa sidlakan alang sa usa ka tigom nga tinago ug iyang nasayran gikan kanila ang untop nga takna sa pagsubang sa bituon. Unya iyang gipaadto sila sa Bethlehem ug giingnan, lakaw kamo ug pangitaan ninyo pag-ayo ang bata. Ug sa makaplagan na ninyo siya, pahibaloa ako aron muadto ako ug mosimba usab kaniya. Unya nanlakaw sila. Samtang nagpanaw sila, nakita nila ang bituon, ang maugihapong bituon nga nakita nila didto sa sidlakan. Ug nag-una kini kanila hangtod nga miabot kini ug mihunong tungod gayod sa nahimutangan sa bata. Nalipay sila pag-ayo sa pagkakita nila sa bituon. Unya misulod sila sa balay, ilang nakita ang bata uban siyang inahan nga si Maria. Nang luhod sila ug misimba kaniya. Unya giablihan nila ang gisudlan sa ilang mga gasa ug mihalad sila kaniyag bulawan, insenso ug mira. Pinaagi sa damgo, gipahimatgunan sila sa Dios sa dili pagbalik ngadto kang Herodes. Busa na mauli sila agi sa laing dalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Akong pahalipay sa atong mga kaigsuonan nga kanunay gidi ay nagatang og pinaagi sa TV Healing Mass, makaduyog og makaapil sila sa pag-ampo pinaagi ni ining Santos nga Eucharistia. Gani usa sa kanunay nagnunot ni ining atong Healing TV Mass nga dugay na siya siyang nasakit. Namatay in taon siya atong unang simana ug niadtong mialabay nga Domingo, ako gyoy ni himo sa funeral mass sa lawas sa kalag ni Jose Olvido. Usa siya nga nagnunot gyud kanunay sa atong Hili TV Mass. Si Eddie Garcia, pero dili ang artista, nagnunot pud ni siya. Ug ang atong mga kaigsuonan nga naa sa bilangguan, nalipay ko kay
niadtong milabing adlaw sa unang semana, dapit ko sa pagmisa dito sa female ward or dormitory sa mga priniso diha sa Cebu City Jail sa Kalunasan. Na hinganghak ko kay hilabihan gyud nilang lipaya nga in person nakakita sila sa pari nga magsigig misa sa TV Healing Mass. So ang atong mga kaigsuonan, di lang sa female dormitory, kundi apil na ang mga priniso nato nga mga lalaki. Unsa to'y atong hubad sa BGNP, balaang Jesus, maluluyon, ug among paglaom. Ayaw mong kabalaka, nga karon nagbayad mo sa inyong mga sala, nga gisilutan mo tungod kay nakasala mo, pero magpabilin ka mong malaumon nga usa ka adlaw, makagawas ka mo, o ginaot pa unta nga ang inyong panahon diha sa bilangguan, mahimong usa ka higayon, nga kamo makaamgo, nga ang Ginoo nagpabilin siyang maluluyon ug kamo kanunay malaumon. Ug bag-o pa lang natong gisirad-an ang Jubilee Year, Pilgrims of Hope. Ug nasayod ta nga sa milabayng tuig gipahimug-atan gyud nato ang gasa sa paglaom. Nabisan taliwala labi na kamong naa karon naa sa inyong tagsa-tagsa ka kwarto or sa inyong higdaanan, diin kamo nasakit, magpabilin mong mulaom. Unya, aron dili mausik ang inyong pag-antos o gihambin karon nga mga kalisod sa kinabuhi tungod sa inyong mga sakit, iduyog ninyo sa kasakit sa Ginoo kay kini makapamunga alang ninyo ug alang nila nga atong gihalaran sa atong mga pag-antos. Sa mga ang Ginoo siya nag-antos, ang iyang pag-antos nakapamunga sa atong kaluwasan, mao na ang ato sang pag-antos on account of our following the Lord, mahimo sad nga kini katarungan nga hinungdan sa kaluwasan, ikaw nga nag-antos ug kami nga imong gihalaran sa imong pag-antos. Ug kanindot kay dili mausik, labi na kun atong gakson ang mga pag-antos nga mahitabo ug moabot diha sa atong kinabuhi. Nga unta dili nato ni daganan kay ngano man magpuhos man di ay kinialang kanato mga igsoon. So di na lang ko moingon nyo good morning. Kay labing tinuod ang pag-ingon di ay nga ang Ginoo manaa kaninyo unya mobaws sad mo nakog moingon naa sab kanimo. Pagkaugdang di ay nianang maong greetings sa sinugdanan sa pagsugod sa misa. Kay ngano man Emmanuel, di ba? Nagsaulog pa, og niya pata panahon sa Pasko sa pagkatao sa Ginoo. Emmanuel, God is with us. Bisan asa ta magtago, or bisan unsay atong pagabuhaton, ang Ginoo siya uban kanato. Di gyud mahitabo nga biyaan og talikdan ta sa Ginoo. Malagmit sa makadaghang panahon kita maoy nitalikod sa Ginoo, pero hibaluin ninyo, Emmanuel, God is with us. So di pata panahon sa Pasko, o nasayod ta nga ang Pasko sa pagkatao sa Ginoo, maoy iyang pagluwas kanato gikan sa sala ngadto sa grasya, gikan sa kangitngit ngadto sa kahayag, o gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Og nini karong Domingo din atong gisaulog ang solemnidad sa Epipania, lain na pod nga pagpadayag og pagpahibaw sa Ginoo alang kanatong iyang katawhan. That the coming of the Savior, ang pagkataw ug ang pag-anhi sa manunubos, dili lang kay luwason niya ang pipila ka mga pundok sa mga tao, kundili suma sa giasoy nato karon sa ikaduhang pagbasa sa suwat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso, nga ang gipadayag ug ang gipahibaw ug ang tinago mao nga ang mga dili Hudiyo sama sa mga Hudiyo, sila usab makaangkon sa kaluwasan. In other words, my dear friends, salvation is not just for the few, but salvation is offered
for each one of us. Mao na nga ang ebanghelyo nga atong nadungog karong Domingo sila nga mga mago nangita kay suma sa ilang pagtuon gipahibalo sila nga ang Mesiyas niabot na ug siya ang iyang pag-anhi mao ang katarungan nga ang kaluwasan makab-ot ug maangkon sa tao. Busa kining mga maalamon ilang gipangita og hain kay buot silang muyukbo ug mosimba sa manunubos nga nahimugso. Ug suma sa giasoy sa ebanghelyo, ilang ginunot ang usa ka bituon nga kini magdala kanila nga makakita gayod sila sa atong Ginoong Hesukristo nga nahimugso og natao. Ug sa dihang nakaplagan nila ang bata, ilang gihalad ang ilang mga gasa, bulawan, insinso, ug mira. Apan sa dili pa malagmit nga atong pamalandungan, mga igsoon, nasama ang tulo ka mago nga maalamong tao nahiabot gyud nga na sila nakakita og miyukbo sa atong Ginoong Hesukristo, kita sad sa atong kinabuhi mahimo sad nga ang maong bituon maggiya kanato aron sa kanunay kita mahibalo nga sa atong panaw makatultol gayud kita diha sa pag-ila sa Ginoo sa atong kinabuhi. So unsa may in English sa bituon, di ba, star? So aron sayo nato paghinumdum sayo nato nga kita mahinumdum nga gigiyahan da ita kanunay mao nang timan-i nga ang bituon, the star would lead us always to Christ. Nga unsa may unang litra sa star? S. Sacred Scriptures. Ang balaang kasulatan maoy mapa nga magdala kanato nga makab-ot nato ang kaluwasan. Busa way Katoliko Kristiyanos nga pugson siya kundili ato gid unta ng tinguhaon nga kanunay kita mobasa sa Biblia. Dili lang kay matagbaw na ta nga inig Domingo, makadungog tas mga tulo ka pagbasa, unya ang pagpahayag sa wali sa pare, kuwang pa na mga igsoon. Mas labing maayo nga we also take the time to read the Holy Scriptures, ang Biblia. No, mga igsoon. Ambot lang kahag naabsa kamoy Biblia. Naaman tingali uban ninyo ay Biblia pero inyo lang sang gipasipitan ang inyong mga numeros loto aron makadaog. Porbida. Inyo mangyong sulayon ang Ginoo nga inyong tintalon ang Ginoo nga pasipit-sipitan din inyong ticket sa loto aron makadaog mo diha sa mga panid sa Biblia. So sacred scriptures na paydugang ana ang mga sakramento, the sacraments of the church are the visible signs nga diaa gid ay ang grasya sa Ginoo. Sus kanindot gyud, no? Nga magdala ka nato ngadto sa Ginoo. Bunyag, konfirmasyon, ang santos nga Eucharistia nga kanunay nga kada Domingo kita mudawat sa kabahandianon sa pulong sa Ginoo o sa kabahandianon sa iyang lawas ug dugo. Kumpisal, ay kanindot nga bisan sa kadagko sa atong unsa may labot pospari sa inyong no? Ang gibuhat o ang gihatag sa pari nga ikaw nangumpisal mao ang timaan sa pasaylo nga imong gikinahanglan sa imong maayong pagkumpisal. Dili ang pari, kundi ang Ginoo gyud mismo maoy nihatag nimo sa pasaylo nga imong gikinahanglan. Unya, sumabiya sa taho sa balaang kasulatan, ang mga anghel, ang mga langit, ang Ginoo mag-ambak-ambak sa kalipay. Kung ang usa ka makasasala, maghinonsol siya sa iyang mga sala. Wa di ay mahimong anugon ang pagpakamatay sa Ginoo para sa imong mga sala kay nidawat ka sa grasya, sa pasaylo ug ikaw naghinonsol sa imong mga sala. Teaching authority of the church. Mo nang maminaw gyud ta sa atong Santo Papa.
Nya dili man na magtudlo pud tingali si Pope Leo og mga binuang, no? Kita ra gyud nagkuwang labi na karon sa atong panahon. Nanay internet ni adto magsige gyud kog palit og libro dinhi sa Daughters of St. Paul. Sorry sisters ha. No? Pero karon sos daghana sa internet, free, libre. Nga unsa ra may kuwang, ikaw ra gyud nga mobasa sa mga spiritual writers, mga pagpahayag, pagpasabot sa atong pagtuo, isip ta Katoliko, Kristiyanos, diin atong makaplagan ang teaching authority of the church, ang pagpanudlo sa simbahan. A. Acts of God. Kana bang usahay, pareha na hitabo sa linog, pareha na tahibo sa tino. Wa ko moingon nga ipili ras Ginoo. Pero na manggihigayon sa atong kinabuhi, mga igsoon, nga dunay moabot nga pagsuway, linog ug bagyo. Pero tan-awa, di ba? Sa panahon nga diha niabot ang pagsuway, ay sus, ni uli og nakaamgo dayon ta nga nakinahanglan gid ta Ginoo sa atong kinabuhi. Nga hinaot pa unta nga ang matag hitabo nga moabot sa atong kinabuhi, labi na kon kini bugat og nagdag pagsuway, dili unta ni makapalayo kanato sa Ginoo, kun dili mudumdum og makailata sa Ginoo diha sa atong mga pagsuway sa kinabuhi, mga igsoon. Acts of God, it will bring us to the awareness nga ang Ginoo naa kanunay sa atong kinabuhi. R, revelation or reverence, no? Nga ang Dios kanunay gid na siyang nagpaila kanato. Nga buot gyud niya nga kita luwason. Mao ra ginay trabaho sa Ginoo, mao ra ginay kasing-kasing og tinguha sa Ginoo. Gani magpasalamat ta sa Daughters of St. Paul nga kining Hilit Tiving Mass, bisag mahal ka ini, pero sa grasya sa Ginoo, matod pa sa mga madre, nagyapoy milagro. Kaya nga naman, di biyali lalim ang airing ani kada Domingo. 30,000 biya ni kun wa ko masayop, matod pa ni sister nga ang balayranan kada airing is 30,000 ragod, mga igsoon niya. Asam taon, manguhag kwarta mga madre, o tingali ni mga madre, nanawat lang sila panglabada po. Wala sila maligag libro, doon ako, manawat lang po sila labada, aron lang yun nga makabayad ta sa airing sa 30,000 for our brothers and sisters nga sila karon nagmasakiton, mga igsoon. So mga igsoon, ining fiesta sa Epipania, usa kini kapag padayag sa Ginoo kanato nga ang iyang pag-anhi dili lamang sa pagluwas sa pipila ka mga tao, kundi Catholic, inclusive, all-embracing. Sus kanindot di no? Nga kanang pinulungan Katoliko, usa di na siya ka pinulungan di nagpasabot og inclusive, all-embracing, universal, walay biyaan, kundi ang tanan, agakon, aron nga maangko niya ang kaluwasan sa iyang kinabuhi, mga igsoon. So sa atong pagpadayon ining Santos nga misa, atong pangayon ng dugang gracias Ginoo nga sa kanunay kita makakita dili lang through our physical eyes kay matud pa ni San Pablo, isip ta mga Katoliko Kristiyanos, we walk by faith, not by sight. Naglakaw ta, nagpanaw ta, diha nga kita kanunay gigiyahan sa atong mata sa atong pagtuo nga makakita gayud kita nga ang Ginoo Emmanuel, God is with us. Amen. Amen. Manindog ta og atong ipadayag ang atong pagtuo ngadto sa Ginoo.